1 minute 37 seconds later. So, what's up mga kasiyaw? Karon mga kasiyaw, lain na pong adlaw. O, maayong adlaw kaninyong tanan. So, napunta, maghatag na punta o pasiaw para kaninyong tanan. Kani kong channel, probinsyanong siaw man. So, mutugma gini. Sa ko ang mga content nga paghimuo na karon. So, karon mga kasiyaw. Kaning ako ang istorya nga pagkatawa. Nay usa ka buok mamalanaay og isda. Nya karon, niadto siya sa dagat. Kay wala siya sudan. Nya wa man tay laing masudan pudre, di ba? Kung magkalisod ta og panudan, kung mamalanaay ta, moadtoy tag dagat kay pumana ta. So karon, dito na siya sa baybayon. Ready na siyang panatawad sa antipara. Yahang clippers niya, yapak ba yapak. Salom na siya. Pag salom niya dito, tanaw-tanaw siya, nanaw siya, nabay isda. Paglantaw niya kay na may isang dako, kitong. Sada kay ng kitong mga kasiyaw. Mga lapad pagidaan sa ako ang palad. Di, aksyonan niya iming. Timo, sa lipod putong kitong atong bato. Langoy man po. Di, hinahinay po siya langoy. Pag aksyon kapoy na putong isda, mo aksyon hunom, yan na pong imingan. Mulangoy naman po, murag ang isda ba, makasabot. Di, ginokda na yung isla itong langoy dito sa ilalom yun. Gikapoy na gud siya. Plaster ang isda, yung saitan, mulangoy naman po. Murag pag tao ba nga, makabantay yun nga, panaon siya. So sa nadugay ginilang ginokod, gikapoy na gid siya. Inanaman siya o siya yung una-huna nga. Mubalik ko muhawas na ko kay perting kapuya. Gikrama na naman siya hapit o nilangoy kakapoy kinabya ko. Ganahan man siya ito isda kay nami kahit ito ununan. Sos, kapoy na siya pag-ayaw ag isda na ragyapon. Mura ba siya gipaibog-ibog sa isda ba? Kapoy naman yun. Yangod niya sa ibabaw sa dagat kay hayag naman. Abin niya og mabawra. Sos, pag yangod niya dito kay pantala naman og Negros Oriental. Ang problema sa pastilan, bilayuan rin na mo og lanat og langoy si lalong sa dagat. Problema na siya pag ulit secure. Unang unsay iyang gibuhat, lukat naman siya og ticket o sanjet para mo sakay o sanjet ulit secure. Ang galing! Ang galing! Grabing pamanaa. Ingabot og Negros. Iliman ka. Lasi secure. Tugpa siya ng dagat. Wala makapagtungha. Negros Oriental. Diretso na naman siya sa terminal. Lukat og ticket. Gaw sanjet pag uli. Kapoy naman po balik. Languyon mo ng Negros balik secure. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Grabing masarang. Di madalig. Baling nilanat nila. So mura itong mga kasiyaw.